Ito, oh. Diritan, upo diritan. Sa chicken sa no. Ito ka, ito ka. Lagitan. Sulod. Bukan berapa mo? Ayan, sulod na ko. Sulod na ko ang isa. Naman ini diri. Oh. Cika. Tu arah. Oh, labok ra mo, labok. Pero isip ko pa ko. Isip niyo. Dili na. Senior ba o man tayo sa ko dito. Ano. Uy, imo man nagbutag tubig. Agoy. No. No.